Ikatulo nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, Abril 26, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa mipatugbaw sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nag-ingon, mga Hudiyo ug tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini ug patalinghugi ninyo ang akong mga pulong, kay lahi sa inyong pagdahom. Kining mga tawhana dili mga hubog, sanglit karon ikasiyam pa man lamang ang takna sa kabuntagon, apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Ug mahitabo sa kaulahiang mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae ug ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-awon ug ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Oo, ug niadtong mga adlaw ang akong mga ulipong lalaki ug ang akong mga ulipong babae pagabubuan ko sa akong espiritu ug sila magahimog mga propesiya. Ug igapasundayag ko sa itaas ang mga katingalahan diha sa kalangitan ug sa ubos ang mga ilanan diha sa yuta, dugo ug kalayo ug gabon nga aso. Ang adlaw mahimong kangitngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug dayag nga adlaw. Ug mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga tawo sa Israel, patalinghugi ninyo kining mga pulonga. Si Jesus nga Nazaretnon, tawo nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat og mga kaybulungan og mga ilanan nga gihimo sa Dios, pinaagi kaniya sa taliwala ninyo sumala sa inyong nang nasayran. Kining maong Hesus nga gipanugyan tuman sa gibut-an nga laraw ug sa nahibaluan ng daan sa Dios, kini siya inyong gilansang sa krus ug gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga tawong malinapason. Apan siya gibanhaw sa Dios sa nalangkat na ang mga kasakit sa kamatayon, sanglit dili man gayud mahimo nga siya kapugngan sa kamatayon. Kay may tungod kaniya si David nag-ingon man, ang Ginoo nakita ko sa kanunay sa atubangan ko, kay siya ania man sa akong tuo aron ako dili matarog. Tungod ni ana nalipay ang akong kasing-kasing ug naghugyaw ang akong dila, ug usab ang akong lawas magapuyo diha sa paglaom, kay dili mo man pagabiyaan ang akong kalag didto sa Hades, ug dili mo man itugot nga ang imong balaan moagi sa pagkadunot. Gipaila mo kanako ang mga dalan sa kinabuhi, pagapun-on mo ako sa kalipay diha sa imong atubangan, ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantayi ako, O Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug ang akong kopa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong kapalaran. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko sa kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalak-an. Busa ang akong kasing-kasing
nalipay og ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig, kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman, ni itugot mo nga ang imong buotang alagad mudangat sa pagkadunot. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, ang bug-os nga kalipay diha sa imong atubangan, ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tawo sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, ug gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, busa ang inyong pagtuo ug paglaom anaa sa Dios, ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila maitungod niining tanang mga butang nga nahitabo. Ug samtang nagsultihanay ug nagpangutan-anay sila, si Jesus miduol ug mikuyog kanila, apan ang ilang mga mata nahipugngan aron dili sila makaila kaniya, ug siya miingon kanila, unsa ba kining inyong gisultihan samtang naglakaw kamo? Ug sila mihunong sa panagway nga masulubon. Ug ang usa kanila nga ginganlan si Cleopas mitubag kaniya, ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nanghitabo didto sulod niining mga adlaw? Siya nangutana kanila, unsa bang mga butanga? Ug sila maingon kaniya, may tungod ba kang Hesus nga Nazaretnon nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa tubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo? Siya gitugyan sa among mga saserdote nga punuan ug sa among mga pangulo aron pagahukman sa silot sa kamatayon ug ilansang sa krus. Ug nanaglaom unta kadto kami nga siya mao gayud ang magtubos sa Israel. Oo, ug labot pa niining tanan, ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkahitabo niining mga butanga, ug labot pa dihay mga babayi nga among mga kauban nga nakapatingala kanamo. Didto sila sa lubnganan sayo ganinang buntag, ug wala nila hikit-i didto ang iyang lawas. Ug sila mibalik nga nagsugilon nga nakakita kuno sila panan-awon nga may mga manulunda nga nagsugilon kanila nga siya buhi. Ug may mga kauban namo nga nangadto sa lubnganan, ug didto ilang nakita kini sumala sa gisugilon sa mga babayi, apan siya wala nila makita. Og si Jesus miingon kanila, o mga tawong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga, ug unya magasulod siya sa iyang himaya? Ug sugod kang Moises
ug sa tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Og sa nagkahiduol na sila sa balangay nga ilang gipadulngan, gipasabot niya nga daw mupadayon siya sa unahan. Apan gihawiran siya nila nga nag-ingon, pabilin uban kanamo, kay hapit na magabii ug tapos na ang adlaw. Og siya misaka og babilin uban kanila. Og sa nagtambong siya sa kan-anan uban kanila, siya mikuhag tinapay og nanalangin ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Og unya nabuka ang ilang mga mata ug ilang naila siya ug unya nahanaw siya sa ilang mga mata. Ug sila nasig-ingon ang usa sa usa, dili ba ang atong mga kasing-kasing nagdilaab man sa sulod nato samtang nagsulti siya kanato diha sa dalan, samtang nagsaysay siya kanato sa kasulatan? Ug niadtong tungura sila mitindog ug namalik sa Jerusalem, ug ilang hingkaplagan ang napulog usa nga nagkatigom ug ang mga kauban nila nga miingon kanila, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo ug mipakita kang Simon. Og sila usab nanghingasoy sa nahitabo diha sa dalan ug giunsa nila pagpakaila kaniya diha sa pagpikas-pikas niya sa tinapay, ang ebanghelyo sa Ginoo.